Uy, di apon. Sana. Sana ka dung ipit. Salamat. Ito na isa ni saum na. Ginoo ko. Dami isa mo saum na pa. Lagi. Malinggo na ko. Migo din sila sa nanay, ha? A few moments later. Good morning, guys! Good morning, guys! Sa Jupam House Kimyat. Oy, nawa na may mong suha lang. Magsuha na may kikaon. Oy, ang dali pang dali. Dili dyan suha. Butan na sa plato. Karidi na mo? Ito ng mga kuyas, guys. Karidi ng mga kuyas. Oy, mahata ninyo! Wahay ka mong bibi Kimyat. Okay, kaanday. Hagi mo water, Ken? Iniperm na mo ya? Ready na? Hindi na inam. Karong sog. Nulay na ka kuya? Ito, pahumot ko na siya guys. Tesa. Talikod. Okay. Pahumot na ka mo kuya Kinkino. Tagi mo ya? Ay ka pahumot ya? Kara pahumot. Pahumot na ka mga ulit tao. Ha? Muliog po. Liog. Anak. Kaya masimhot na sa imong ma'am. Uy, panudlay! Ay mong buhok! Parang yung panudlay. Grabe mong kuya Gael Boots ga. Pugi-pugi na. Agi sa manghihapong kuhan gisuo. Agi mo rin mga pantalon. Tay pantalon ni mo. Ha? Bye-bye! Dasag sundang guys. Kaya magputol ko na silang mais. Asaan ta ka nga major? Pangkurin ito? Electrical? Ang tubig ni mo ya? Doon sa electricity guys. Samping mo. Parang naman kunong naghana. O naghama ulit tao. Uy, rang gamad sa parang may kaon. So, arang may kaon yung bataan eh. Daghan ko ito. Karon. Daghan og. Tog. Ay, tog. Tog ba? Hensay na tog. Daghan ko ito katog. Nga. Okay. Dahil ka makaon nag-utro nila tita. Ako. Pagwasyan ka. Tari is takuban na yung luto. Silpon pa kumawa pa may klase. Di na. Sige na. Magwasyan na to sa ito. Nira. Wasyan na gamang badzi guys. Kimyatin. Okay. Okay. Lamuti. Okay. Guys, na ining abot gabi eh. Nga da. Dito nis puti ning drop. Gipada ni Ma'am Jai para ni Kimyat. Pato pong isang na ibarbi. Dengan ni tanya dito sa katong isa na wahila man rin sa abot. Dahil na Ma'am Jai, ni abot na. Thank you. Salamat Ma'am. Sorry guys kani gabi eh. Gidengan ni Ugda ni Undoy dito sa katong kampurami pud nga mga nangabot. Katong kampurami mga didi mas ato nangabot gabi eh, mga bibiro ni Bibi. Kaya nga mas purami og kani kang Bibi pud na bibiron pud agsud. Isa ni nang nagunting gabi eh pag sa kuan. Kaya Ma'am, pasensya na Ma'am Jai kay naapil og gunting ni purami. Isa ko tanan. Maaan man og katong naikauban sa mga bibiron. Dito man ni abot sa puti. Nagida ni Undoy, salamat na yung Undoy dani, jangi apil ubit-bit. Naman na nga liliin. Pwede tinakan sa mong liliin mo dani. Let, ang liliin day. Kasi dani. Kinyat kayo mo na palili ah. Let. Uy! Mura lagi tambot na. Matang. Cute ka, Jo. Cute tayo. Mura tambot. Tambot talaga ka. Nanay bagong sila ng si Kim Kim o water. Aliin rin. Uy, di apod. Sana ka yung ipit. Salamat ka ajo. Dapat isa kabagang ipit. Dapod ma. Sana, oy. Color. Sana ka ajo, oy. Salamat ka ajo, ma'am. Paya ka mga kimyatin. Day, ang na day. Asa may mga isauran ni Unja? May school. Hindi. Pili sa mga Paris lahan. na sila dan. Paris na dan ha. Kani Paris na sila dan. Okay. Na in color. Okay. Kani ko na yung isauran guys. May school. Salamat ka ajo, ma'am. Pamanggol klase. Andiyan taod mo klase na uy. Na-size naman. Aturan na nahat siya sa tiwasan pakaon na ila para mi.
Salamat ka Jode, ma'am. Ningabot ng mga ikimpit. Na iko rainbow. Pinaghanap na guys, kung sa ikonda ni. Ako siya. Nice kayo, ma'am. Muhay ka ang ganun. Wow! Uy! Uy! Iya, nga na dahil mo pa na. Wow! Nga itong habon ra. Ato sa nahugasan. Practice. Wow! Ito malagyan ni ma'am. Siloan pa ni ma'am. Doon pala na. Katong isang Hindi madi pa ka. tanawon. Uy! Yara guys, pangliisod. Uy! Naigunitanan dahi. Ito ni ko anong. Ito na. Uy! Tayit kabit dari. Uy! Na may papilit. Kada si Ja. Sama ni papilit dari? Di. Sama ni? Papilit ni Dani guys no? Papilit ni Dani? Asa man na ipapilit? Papilit man buti ni Dani. Di papel. Ay, papilit sa papel. Ay, di pa bud. Tapos Dam din isulod guys. Ay, sticker. Dari papilit bi. Papilit bi. Dari mas sticker. kuka-kuka. Kani buwak. Magipapilit dari guys. Muna ijang kawu. Ijang puntanan. Paris na sila dan ng buwak. Mau ba ni? Mau ba ni itong kalaki day? Ako mungkod. Yara. Ay, nga na hindi guys. Ha? Nagal, di ka mausip pa pa. Kamu papilit. Oy! Na guys. Ini pilit na sige. Kari uban ipapilit. Tagay ko makan. Tama sa ipapilit guys. Kari day ganahan mo. Di, anhi. Ato salip din na, di na pwede salip dan. Okay. Wala nang burot ng ikog lagi. Nawan burot ng ikog sa rabbit. Sadira. Ano tempat dulu ka na ma. Okay. Uy, kuko ko oh. Oh, dera dera. Kamay ray kuko. Okay. Bibi pa man. Ang bibi po man. Tub-tub man yung kuko kay delikado magpag-as. Yung sa germs. No, may ano asa na bibi? Ah. Ana. Dera Ma'am Jai. Mama, ngana. Yehey. Saan man? Aw. Naun. Ngana. Ikot na dyan. Ikot din. Thank you. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Ada guys. Kani rainbow, mama, mali, paparis rainbow. Di aray, paparis ka ng rainbow. Okay. Kani, gadanhi na. Sa rainbow. Yapod. Yehey. Okay, bitbitan na dahil. Kayo mo na doon sa school karon. Okay, bird. Yan na, ma'am. Suot na lang sa among bazing gamatoy ron. Salamat ka so Ma'am Jai sa kare mga ipit ni Kimya to karang ijahang new silanan og water. Kani, Kana pagpili da mo to na mi guys. Kay ato na Kim na mailisa na to ila from mi. kani. Salamat. Gamit na ni jag ipit ma'am dia. Lan nalagay Tama imong water. Kasi man na itikit na na. Ay imong water. Kalibay na si mong abaga. Baba dito sa mga eskwela ba? Danag among bazing gamatoy. School na. Kini gulite na. Salamat ma'am. Gamit ng Kimya at ng ipit. Dada po dyan sila ng tubig. Bag na ba? Bahala ka. Sayo lang din. May buta. Ay, pag anak ni mo hawiran sa kuan. Dares, pwede pagkara imong gunitan, ana. Pwede pagkara imong gunitan, nga na. Arong, Kalisod. Sila mo kapag-uod. sige. Tawon, murang padumog. Tawon, kapag-uod. Sige na, babay na. Baby. Ma. Ito na isa ni saum na. Ginoo ko. Isa mo saum na pa. Indong gato, no? Lagi, malinggo na ko. Nako, jujugid sa. Lagi. Hala, magligo na ko na ng bibi. Alisid ka. Tanaw na sa tubig. Tanaw
Hah, kubing na nila. Tunggu kan anak. Ano? Kubing yan. Tita. Ikaw na. Bye-bye. Amping. Cara masa. Uy. Ikaw na. Amping. Gerasa mga estudyante eh. Geraa eh. Amping. Amping. Anak kamu ligo kong bibi. Weh, mata naman da ay ni. Mama na siya ya upang hugas naman na pagkupang nilhig. Mo pa'y pagmata. Tan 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 tan. Masuko si duaan. Di lagi na mapopo ng red. Masuko na na. Ano magduwa? Ano magduwa masuko? Sige. Na, ito ilabag ni. Na ilabag. Ano nila duaan? Masuko si Jadan duaan na mo. Di na pada. Di na pada ni sa kay masuko. Di na pada. Okay, saka na. Mulai ya. Pwede. Masuko sa duaan na. High blood ka na to? Ano ma-high blood man? Ha? Nahalina na pang ngit-kit sa isang pacifier. Nahalina na kuya. Mga tiyo, nahalina na ko. Ano ko'y sapot. Nangising-ngisi na ko gikas gawas. Nangising-ngisi na ko gikas gawas. Ang porma. Kaningit kung azo garabing alindanga ha ka azo orang inita. Alindanga ka azo. Tara. Bino. Alindanga maka azo ton. Ton katon. Alindanga bino. Oh, alindanga maka azo oh. Sa porma ano pahawanday ah. Tanaw ko sa porma. Ini sa porma guys. Sa pahawanday diyan na. Dara madali sigdaanan. Karon na mabugon siya Pinas ana guys. Meron. Dara yung pacifier. Ang pacifier. Ay ni Daltoy. La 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 ngano ay blarun man eh la na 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 against the light maning ateng light kami ni ta uy bino high blood kasi maluaan ano gi high blood mas duaan lagi nga naman ah high blood
Kanang matuog si Jam kulit. Mao na palabi man. Palabi man. Makalakaw, piling makalakaw. Tarang piling makalakaw. Tarang iyata. Ay, kauna ni mo na. Dasa. Atahapinan. Narong sipte. Malalala, Kim. Ay, dia may ning abot. Dia ning abot dia. Taga balin siya eh. Mas nanay ka na. Nakatay. Yes. Gikan pa mo balin siya? Yes. Sabi ko matog. Oh, higdasa. Purami. Hindi ko matog. Dana ka. Dari kaya ka. Dujanon. Ay, be. Mabilis na nay. Oh, very good. Naanad man na. Naanad man na kada buntag mo amin. Amigo sa silas nanay, Flor. Amigo sa silas nanay. Ha? Tingas si Zadi, tingas ang manang kayo nga benes manang dengan upat may mata. Karang iyata, gani harang sudah hija. Hoy, isa pa buhian manang. Amigo sa sila nanay, wati magwagta ng nanay na. Ada tu bang nanay. Nauban, namato ko sa Valencia. Ikaw gunit dali. Gunit ba? Kaya taga pamidyan. Taga ako jam. Ha? Picture. Sige, sige bagan to. Ton. Shh. Dara ka. Ay. Ba, tanaw na. Nagpurma. Ganyan mo gun. Okay ra rong buntag. Munlot na. Ang walag eh. Hala ka, makigduwa pa lagi si Ja. Makigduwa pa. Bye-bye. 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 Kay mo ban man. Bye-bye. Ban ka puti. Ban ka puti. Nga naman, muuban tas puti. Ha? Salamat, Nay. Ito man dahil isak na nagban. Kisa na mas puti ron. Oo. Sige, ingat. Kisa may nag-drive na ikaw. Em? Tapos tatay na to. Kuya, mga pulma mga turista. Asa ba mo mang tour? Mga terorista. Para ka mga bisita. Mga turista. Tanaw iton. Hala rong tutu. Bye-bye. Ano si Jo? Harap dyan lipa sa atubang nanay. Luwi laman. Kumana sila nanay. Nagyam sige, hukag katawa. Kanang uli naman sila. Ito ah. Doon ni nanay.